Ang grasya sa ating Ginoong Jesucristo, ang ugma sa Diyos, ug ang panagyosa sa Espiritu Santo, manaag kaninyo. Kining santos nga misa, ginalan ngadto sa Diyos ang pahulay nga dayon sa magsuon nga si Arnold, nga unta ang ugma sa Diyos mo'y maghari, aron nga pagkadalot siya padulong dito sa ginharian sa langit. Busa mga igsuon, maginulsong kita sa atong mga sala, aron kita mahimutang puso ngayon sa pagsalmod ining santos nga misa. Ikaw ang ipadala aron mag-ayo sa mga mahinulsulog, Ginoo kaluy kami. Ikaw ang namiyani aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo samahan aron pagpangamahan ang kanamo, Ginoo kaluy kami. Kaluyan kita sa Diyos na mag-aagawang sa tanan ng pasayloon sa atong mga sala, dadulong kita niya ngadto sa ginabuhing dayon. Magampo kita. O Diyos, samahan nga mag-aagawang, ugot ang among pagtuo nga ang iyong anak na matay o nabanhaw, nangamuyo kami alang sa among igsuon nga si Arnold, nga namatay diha ni Kristo. Banhawa siya pinagi niining misteryo, aron makahampin siya sa imayan ni Kristo nga nabanhaw. Kini among ipangayo, pinagi sa among Kristo yung anak, nga buhi bariban kanimo sa Espiritu Santo, Diyos, hangtod sa kahangturan. Amen. Sa makabay, nagpaabot si Judas ikan sa tanan niyang mga tao, nga mikabag og duha ka libo wala na'y magpakulang hakanan ko. Nagkay ka na ko ang Ginoo. Wala na'y magpakulang hakanan ko. Mabalantay ka na ang Ginoo, wala na'y magmakulang pa kanako. Sa lunaw nga simsibanan, iyak ko nga gipapahulay. Sa damuhin sa malinaw na tubig, iyang idala, iyang gihupay ang akong kalan. Mingon kaniya, Ginoo, wala kami may barog kung asa ka paingon. Busa-usaw man ang pagkatultol sa dalan. Sa Jesus mitubag, ako ang dalan na matukuran kang kinabuhi. Walay makadto samahan, kundi muagi ka nako. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Mga kaigsunan ni Kristo, maayong pulis kaninyong tanan. Condolences sa banay ni Arnold. Mga igsuon, usa sa realidad natong mga tao nga dili ka maka-ikyas ini kining kamatayon, mabata man, tigulang, sa paistano sa mga kinabuhi, dako magka-Oktubre, kitang tanan, mga matay ngayon. Ang kapait ng ining kamatayon mga isuon, kay Diyos siya matagna na ito kung kanusan siya may tabong, na ay mamatay umapuhon, sunod semana, sunod buwan, sunod tuig, kung sunod pa dyan nga katuligan. O ang kapalag pa dyan kay huwag po tagibaw sa unsang pag-ihatang matay na inuban, iniglabang na sa agianan, mamatay na dayon kay nay maligsan, o kaha na sakit, ang uban tungkol sa katalagman, ang uban natural death lang, kani nato o mamatay. Ang pagpapana na nag-iini mga isuon, andam na bata na mamatay. Kung ingon ang Ginoo karong adlaw mamatay na ka, andam na bata niya ng isuon. Yandam ka mo, andam na mo niya na. Andam na siya.
wa para kaanda mga igsoon, tagaan mo na akong tips aron nga makaingon sa tanaandam ng Lord nga mamatay karong adlaw. Una, magbuhat ta og mga maayong utang ngadto sa tuwang katao. Kay naiingon ni Jesus, kung sa inyo ang gibuhat sa tuwang bus sa suluon, inyo sa magibuhat diri kanako. Kini corporal works of mercy, kini paghatag ng pagkaon sa gutom, paghatag ng tubig ngadto sa giuhaw, paghatag ng salina ngadto sa mga bugo, ang pagduaw nato sa mga masakiton, mga binilanggong, ang pag-ampo nato sa mga patay, mao na ang mga corporal works of mercy mga igsoon nga mao yung maghatod nato padulong dito sa gingharian sa langit aron nga maandam kita niya ng kamatayon. Kung di ta makabuhat niya na mga igsoon kanang pagbuhat ng mga maayong utang napadyo sa katips. Whether we like it or not, kitang tanan mga magsasala ang mao nga it is a time for us na ato ang hinulsulan o pasulan ang ato ang mga sala. Bisan kakuan mo sa atong sa paglansang ni Jesus na ay kawatan, bisan hapit na mamatay ang kawatan o nangayon siyang pasaylo ngadto sa Ginoo, nakaingon din si Jesus sugat karong adlaw uban ka padulong dito sa paraiso. Nindot tayo nga magpanghinulsol kita sa atong mga sala nga igsoon aron sa iyo niini andam kayo kita niya ng kamatayon. Sa katapusan, dili nato kalimutan ang igsoon nga si Arnold nang ginahanglan na siya sa tuang makanunayon nga mga pag-ampo o mauna ang nasa tuang corporal works of mercy, praying the dead. Kung mauna itong buhaton mga igsoon aron nga gikan sa purgatorio dalhon siya padulong sa gingharian sa langit aron sa inini siya kauban nato nga punay mamatay ta magkauban ta dito sa gingharian sa langit kung sa atong kinabuhi dili nato siya kalimutan sa tuwang mga pag-ampo. Bisan ang tulong ka manamo, tulong ka magimaya ka Maria, kung tulong ka Gloria Patri, dako mo kayo ng tabang aron na pagkagalan siya padulong dito sa gingharian sa langit. Amen.
kalag sa umaga. Alang sa pagdali ng imaya sa inalan. Galing siya sa atong kapuskanan sa tuong niya Santos kasi. O Ginoo dawata kining among halad alang sa kaluwasan ni Arnold. Si Kristo maluyong ta sa paghukom sa mga igsoon, kay mituo man siya kaniya ngayang Ginoo ug manluluwas. Kini among ipangayo, pinagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo mana kaniya, Mana sa ibayaw inyong mga kasing-kasing. Amen ang ibayaw ng Diyos. Magpasalamat kita sa Ginoo nga among Dios. Amen. Santos nga mahal Diyos nga tunay magagahon sa tanan namin matarong dayon nga magpasalamat kami kanimo kanunay sa tanang dapit pinagi sa Kristo among Ginoo. Diya kaniya kalauman sa bulahan nga pagkabanang bisinla kalang kanamo aron sa sumawag ng kinabuhing dayon magupay ang kanilang isakit sa kamatayon ng gilid kaligayan. Kaya lang sa mga nagtuog kanimo Ginoo ang kinabuhing mausawa panili matapos o ginikato sa among pulayanan ini kinabuhian ang pulayanan tunay niya laman ang kanamo diya sa langit ug pusaw man sa mga anghel mga santo sa langit nagasangya kami sa imong himaya duyog sila walay hunong nga pag-awi. Siyang pa, ipasalamat kanimo, ipika sa mihatag ni iningat to siya mga tinunhan, umingon, dawata kinininyo nga tanan ng kanang kay kini mao ang akong lawas, nga itugyan na alang kaninyo. Sa samang pagitapos ang panihapon, mikwasi si Kalis, ipasalamat kanimo pag-usab, mihatag ni ngadto sa mga tinun-an ug bingon, dawata kini ug Panginoon ka mga tanan gikanihimi kay kini mao kalis sa akong dugo, sa pagtutulhay nga kasabutan ang dugo nga iulalang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga salama masaylo, buhatag kini aron paghandom kanako. Sa ginabuhing kalis sa kaluwasan, nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kami giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagan kanimo imo ang kami nga mga lawas sa lawas sa dugo ni Kristo magkahimusan diha sa Espiritu Santo. Tinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan, imo ang maingpit kami diha sa gugma uban nilayo ang sa pagbunyag nga matay siya uban ni Kristo mabanaw ta siya uban kaniya. Inumdumi usab ang mga igsoon nga nangamatay, malauon nga mabanhag sila ug tanang nangamatay niya sa imong kaluoy. Dada sila tanan sa pagsundong sa kahayag sa imong nawong kaluoy ni kaming tanan. Imo ang kami ngayon nga makaapis kinabuhi tunay uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios iyang bana sa San Jose, uban sa mga apostoles nila. Aming kamanayon nga kami mayaon, pinagin sa Kristo, imong anak. Pinamagin niya ba